no, mayong buntag pa ron, may buntag sa Kagalandas kangina no. Doon na tayo sure ang pulong sa Ginoo ning takna sa kabuntagon pa maron, mga alas 11 pa no, buntag pa no. Muna nga tagsara ta maka live dani, pero ang atong i-live dinhi pulong sa Ginoo, word of God no. Before ko madto sa mensahe sa pulong sa Ginoo, magamputa Lord God, salamat ang takna sa kabuntagon Lord, ani ara po sa presensya man sa pag share sa mga pulong di sa kahanginan Lord, wa ko'y mahimo gamitang baba o kasing-kasing Lord God. Sa pag-deliver sa mga pulong wala ko'y mahimo Lord, kay og kaalam sa pagpasabot nini, knowledge sa pagpasabot sa imong pulong amahan di sa kahanginan Lord God. Ko'y mahimo tabangi ang matagusa nga makasabot sa iyano nga paagi sa kaluwasan nga gihatag nga libre amahan ning tanan tugyam. Salamatan ka sa ngalan ni Jesus, amen. At ito sa pulong sa Ginoo no, ito sa Jeremiah yung pulong sa Ginoo sa Jeremiah no. Adto tas pulong sa Ginoo no, ang Ginoo mapanalangin sa ang pulong ingon sa pulong sa Ginoo sa book of Jeremiah no. Jeremiah chapter 1 verse 4 down to 9, yung pulong sa Ginoo. Then the word of the Lord came to me saying, Be firm, I formed thee in the valley, I knew thee, and before thou comest forth out the womb, I sanctified thee, and ordained thee a prophet unto the nation. Then said the Lord, Lord God, behold, I cannot speak, for I am a child. But the Lord said unto me, See not, I am child, for thou shalt go to all that I send thee, and whatsoever I command thee, he will not speak. Be not afraid of the faces, for I am with thee, and deliver thee, saith the Lord. Last verse, then the Lord put forth his hand, and touched my mouth, and the Lord said to me, Behold, I have put my words in the mouth no. Ang pulong sa Ginoo no, atong gitimahan ang pulong sa Ginoo diha nga sa dili pa kumadto sa title sa atong mensahe. Ang passage niini is the book of the prophet of Jeremiah. Kini si Jeremiah usa ka bata nga propeta. Ingon diri sa verse 4, Then the word of the Lord came to me saying, ang pulong sa Dios miabot diri kanako ngadto ni Jeremiah. Before I formed thee, bisan sa wala pa mataw si Jeremiah, diha pa siya yang tuguangkan sa iyang ginikanan, giorden na siya nga usa ka propeta, usa ka prophet, dihang nasura no. Dihang nasura. Ingon diri, ordained thee a prophet unto the nation no. Giorden na siya, gipanagna na siya sa ang diha pa sa tuguangkan siyang ginikanan no, kay kini sa usa ka propeta nga si Jeremiah, usa ka bata, young prophet no, na aduna siya kaman sa Ginoo, gisugo siya sa Ginoo sa pagsulti sa pulong sa Dios. In verse 5, Before I formed thee, 6, Then said the Lord, Behold, I cannot speak, or I am child. Adunay kaman ang Ginoo, gimanduan si Jeremiah no, pagsulti sa pulong sa Dios no. Mao na nga ingon si Jeremiah nga dili ako makasulti tungod kay bata pa ako. Mao na nga atong tema sa atong mensahe ning kabuntago no. Ingon ray, God just command to Jeremiah to speak the word God no. Mao na nga gitawag si Jeremiah no sa pagsulti sa pulong sa Dios no. Mao na nga sa atong pagkakristohanon panahon sa soul winning, miingon siguro ta sa atong kagalingon nga di makasulti, mauwaw man ko mosulti sa pulong sa Ginoo. Pero ingon ang pulong sa Ginoo nga ayaw kahadlok no. Ingon ang Ginoo ngadto ni Jeremiah nga ayaw kahadlok no. But the Lord sa city, but the Lord said to me, See not, I am child. Ingon ang Ginoo nga ayaw pagsulti no, nga bata pa ka. Naingon diri, For thou shalt go to all that shall send thee. Ako nagpadala kanimo, whatsoever I command thee no, thou shalt speak. Mo nang atong tema nga God is command to Jeremiah to speak the word of God no. Mo nga sa atong siguro pa atong pagkabatan-on, mingon ta sa panahon sa soul winning, sa papangabi ug kalag pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Igo lamang ka mo hatag og tracks, pero dili ka makasulti, dili ka makashare sa pulong sa Ginoo kay mauwaw ka no. Mao na nga ingon ang Ginoo nga ayaw kahadlok no, sulti sa pulong sa Dios no, kay ang Ginoo mohatag kanimong mga pulong diha sa imong baba no.
Muna nga ingon diri sa 8, be not afraid their pieces for I am the with thee, na ang Ginoo ayaw kahadlok sa ilang mga naong, no? Kaya ang Ginoo mag-auban diha ni Jeremiah, no? Muna ayaw kahadlok, no? For I am with thee, ako mag-auban kanimo, behold I have put my words in their mouth. Muna nga sa panahon sa pagpangabig ug kalag na di ka makasulti kay mauwaw ka, nga kinahanglan adun tay boldness, no, kaisog sa pagsulti sa pulong sa Dios, may tungod sa kaluwasan sa kalag sa tao, makagilaan das kang inan. Muna ayaw kahadlok ingon ang Ginoo ngadto ni Jeremiah nga dili ayaw kahadlok sa ilang mga naong, no, sa pagsulti sa pulong sa Dios, no, may tungod sa kaluwasan sa mga kalag sa tao. Muna nga ingon atong unang punto din ni is Jeremiah is guided the Holy Spirit from God, no, guided, no, makita nimo diha nga si Jeremiah is guided siya sa blang espiritu gikan sa Dios, no. Muna nga dili kita mahadlok kay naaman nato ang espiritu sa Dios, kay tungod kay luwas naman ta, no, ang espiritu sa Dios mo ay makigbisog ka nato sa pagsulti sa kamatuoran nga mao ang kaluwasan sa kalag sa tao. Muna nga ayaw kahadlok tungod kay ana-ana kay espiritu sa Dios na panag-iya na nimo ang espiritu sa Dios sa diha nga imong gidawat si Kristo nga imong bugtong personal maong luluwas kay nahimo kang anak sa Dios sa diha nga mindawat ka aduna kay balang espiritu nga napanag-iya na iya na ka ni Kristo, iya ka na sa Dios kay aduna na kay espiritu sa Dios, no. Kay kung wala kay espiritu nga iya ni Kristo dili ka iya sa Dios, mao kay suonan. Muna ayaw kahadlok kay tungod kay guided ta sa Holy Spirit nga gikan sa Dios. Muna giingon ni Jeremiah, ingon ang Ginoo nga to ni Jeremiah sa verse 8, be not afraid their pieces, no. Ayaw kahadlok kanila sa ilang mga naong kay for I am with thee. Ingon ang Ginoo, ako mag-uban kanimo, no, to deliver thee, saith the Lord, no. Muna nga ang Ginoo naghatag natog kaalam. Manang ikaduhang punto nato, gitagaan si Jeremiah kaalam sa Dios, no. Kita na mo lagi gitagaan kaalam sa Dios si Jeremiah. God is giving us wisdom to Jeremiah. O nga kung mangayo tag kaalam sa Ginoo, tagaan tag kaalam sa pagsulti, no, sa pulong sa Dios may tungod sa kaluwasan sa kalag sa tao. O nga makagilaan nga tungod sa atong pagkabatan-on siguro di ta makasulti sa pulong sa Ginoo kay mauwaw ta, mao nga tagaan nato kaisog, no, tagaan nato kaisog, no, makigbisog ta, no, tungod kay naa nato mag-uban ka nato kanunay ang Ginoo. Kay ingon diri nga be not afraid, no, of their faces, ayaw kahadlok sa pagsulti sa pulong sa Dios, ayaw kahadlok sa ilang mga naong tungod kay ako mag-uban kanimo, no, saith the Lord, maingon ang Ginoo ni Jeremiah. Mana makaglaan das kahinginan nga atong ikaduhang punto, God is giving us wisdom to Jeremiah. Mana ang ikatulong punto, Jeremiah is committed to speak the word God. Komitado si Jeremiah, no, sa pagsulti sa pulong sa Dios. Kini si Jeremiah is a young prophet, no, nga aduna siya kaman, adunay kaman ang Ginoo ni Jeremiah to speak pagsulti sa pulong sa Dios dihang nasura, no. Mao nga ingon diri sa pulong sa Dios sa 9, then the Lord put forth his hand and touch my mouth, no. Ang Ginoo maghikap sa baba ni Jeremiah, and the Lord said unto me, behold I have put my words, no. Ang Ginoo gibutangan si Jeremiah pulong sa Dios sa iyang baba ni Jeremiah aron siya adunay pagsulti tungod kay ang Ginoo nag-uban kaniya. Mao na nga makita nimo diha nga giubanan jud si Jeremiah, no, sa Dios, no. Ana nga guided siya sa Holy Spirit. Unang punto nimo diha makita nimo Jeremiah is guided the Holy Spirit from God, no. Ikaduha, God is giving us wisdom to Jeremiah. Ikatulo, Jeremiah is committed to speak the word God. Komitado siya sa pagsulti sa pulong sa Ginoo. Dili mahadlokon, adunay kaisog, no, boldness na atay kaisog, no, pakigbisog sa pulong sa Dios, no, nga kuptan nato ang pulong sa Ginoo. Diha ang pulong sa Ginoo mao atong taming, no. Kaya ang pulong sa Ginoo mao nay makahatag kanato comfort kanunay sa atong kinabuhi, no. Nga ang Ginoo gyud nagauban gyud ni Jeremiah, no.
atong nasura sa pagsulti sa pulong sa Dios, no. Giubanan siya, gitagaan siya og guided siya sa Holy Spirit gikan sa Dios. Naman ang ikapat na punto na makaigala sa kanginan, God is giving us knowledge, no, to to Jeremiah to speak the word God, no. Tagaan siya kaalam o knowledge kahibalo, no, sa pulong sa Ginoo. Manang nindot ang pulong sa Dios makaigsunan nga kita magpagamit ta sa bulaton sa Dios, dili ta mahadlok kay ingon ang Ginoo ngadto ni Jeremiah, ayaw kahadlok sa ilang mga naong, kay ako magauban kanimo sa tanan nimong panggibuhaton, sa tanan nimong pagpangalagad nako, sa tanan nimong pagsulti naa ako magauban kanimo. Mao na nga nindot kayo ang saad sa Dios ngadto ni Jeremiah, tungod kay gitagaan siya mga pulong nga gikan sa Dios, no. Ang ingon diha sa 9 nga, then the Lord poured his hand and touched my mouth. Iyang gibutangan, no, gihikap ang baba ni Jeremiah og gibutangan og mga pulong, no. Makita nimo diha nga gitagaan gyud siya kaalam sa Dios sa pagsulti sa kamaturan diha sa kaluwasan sa kalag sa tao. Mana makaiglaan pamalandungi ang pulong sa Dios ning takna sa kabuntagon aron ikaw makakaplag sa kaluwasan, dili pauwahi ang tanan, dawata si Kristo sulod sa kasing-kasing pinaagi sa pagtuo. Mana nga there are simple plan of salvation from God, dili pauwahi ang tanan. Ayaw pagsalig sa imong reliyon, kay ug na kay reliyon dili na mao'y makaluwas kanimo, kay religions cannot save you, no. Ang makaluwas kanimo mao lang si Ginoong Kristo, kay naingon diya sa John 14:6, Jesus said unto him, I am the way and the truth and the life, no man cometh unto the Father but by me. Walay laing kamatuoran gawas lamang ni Kristo. Jesus is the way of the truth, no. Siya ang dalan sa kamatuoran. Jesus is the way of salvation. Jesus is the only way to heaven. Mana makaigsunan nga palamandungi, walay laing bugtong pamaagi nga makahatag nimo kalawasan diha laman sa ngalan ni Kristo. Mga kaiglaan, ang ngalan Jesus Christ may makaluwas kanimo. Book of Acts 4:12, no. Dalikyatan na to ang pulos sa Ginoo, no. Acts 4:12, no. Walay kaluwasan nga walay laing nakahatag nimo kalawasan, mao lamang ang ngalan ni Kristo. Ingon sa 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved, no. Ngalan lamang sa atong Ginoong Kristo ang makaluwas ka, salig ka sa ngalan ni Jesus Christ, maluwas ka. Paubos sa imong garbo aron ikaw makabaton kag kaluwasan sa imong kalag. Manang kinabuhi na kay ang Ginoo naghatag nimo kasiguruhan, pinaagi siya ang pulong. Makikisunan na ko aduna kamoy nakuha ang pagtulunan. Thank you sa magamputa, Lord. Salamat sa imong pulong. In Jesus name I pray.